Agoy gino. Joshua padayon Joshua na ako'y bisita diri mga bay si Christian, si Nels, na legendary Nels vlog nang bulabog sila karon. Nang bulabog ni nako karon mo na mandamay ko og si Joshua. Si Joshua Abalorio to ay open vloggers. Hoy Joshua kaning sige lakaw lang sige lakaw diretso. Diretso aba ko himasa pa. Wadyo may klaro ya di mo dayon. Gabi hapon na kayo bay. Gani, langani na kayo. Dira ikaw lay una ba kay humot kay kabay nil. Ako ni maong sibuyas. Diretso niya. Ayo palita ko kaning sibuyas. Sige juice, padayon lang dia juice. Nairo dia juice ikaw yung napaakon. Wala mo na nambog bitaw ka ba? Nga naman na. Nasina kagkaon. Joshua, padayon pa Joshua. Dili ta diri agi dito ta sa tindahan sa Luyo. Joshua, liko dia sa eskina. Sige lang kagkaon na nambog bitaw ka ba? Joshua, liko dia Joshua. Wala na uya. Liko dia juice. Sige, padayon lang juice. Bulabog mi karon ha, mambulabog mi. Naihukas-hukas diri, ligo-ligo. Agi mi ate ha, tambok. Lo kita lubot. Juice. Di ka na tindahan na. Kana. Hey Ice, hey dog. Ayo. Hey Ice. Asa tigbalay dili, asa tigbalay dili. Papalita ko kwan, tinda kay. Papalog ko. Nga, pinawag ka. Ikaw lang. Ikaw lang ako palita dili. Asa matindira nga wala mas tindahan. Ina. Asa matindira dili? Ato nil kay pare. Asa mo dito dili? Ano din ba ito? Ina kupiko lang. Ina kupiko imong paliton. Kupiko yung ako paliton. Ayo. Masao ni asan daw ni tiganda yun. Ako ni kuwato ni. Asa yun? Asa man lang naong? Uy, asa man kaday? Nakaidagang bisita diri mamasko. At ato na ta sa iyang sala tara liko ka diha Joshua. Joshua padayon Bati man na daan. Singog batig naong ya, bati man na daan. Tuyok naman ta dinil. Kana na ibulong nga bangko. Ako na Joshua. Uy, naunsa man yung sapatos Joshua, dako pa man nimo. Uy, day, nang bulabog ra ko day, nang damay ra ko day. Uy, asa man ka uy? Nagali. Oy, day, nahubagan mo ko ani nila mo na mandamay ko ron. Halak. Uy, naunsa na tao pang muhon ron? Kasayo ha, pudaan ang muhuna ang gitao po. Ayag pa man kayo. Maura to, oy, it's a prank ra. Mato na po mi, ayog ko na si Maria Pia kay siya next. Unsa pila man nakalubi na imong sininaan di ay. Bay, si katawbal ni uy. Nganong gihungita naman na nimo nagkalabo nil. Tan ako kalabo kasi sa katawas. Ato bang yai, ato ba?
Itubang man niya yan. Di galito buto iko mang pahubag sad ko bi. Kabalos ko bi. Mambulabog sad ko. Tara ato-atoon si Mama. Kuyoga, di ka busy dia? Aliwang. Di ka busy? Atong di bulabugon ra si Maria P ba? Asa mo ato? It's a prank ko no ba? It's a prank. It's a prank. Nanambok gani siya. Nanambok. Wa na daw siya uyab. Wa na daw siya nagawsi. Miguel have shout out. Gani. Miyaw sa man Joshua ma. Ibuhat sa mua. Nagsigin lang kong kaon. Manglabas sa ta diri Joshua. Di namin dayon-dayon. Ato na po. Dito may agi loyo na pod. Ang sunod namong bulabugon kay si EG Kilimpangog na sad. Mandamay ko kay ipakuyawan ko ani nilang tulo. Napunta diri ni Maria Fe. Kabibo nila diri uy. Bibo kayo. Tay maing hapon. Amurang pahubagan si Maria P kay nay nang hubag na ko mandamay ko. Mga kwan mo balos ko. Ako pong pahubagan si Maria P. Ay, kibot! Diyos ko, napiskan. Ano ba? Nasluyo? Nasa luyo no? Kisay nasluyo na si Angel? Dili lagi natin. Asa agi? Tension. Tawagay mong mama naay magpalit og kuan. Naay mangutana ina pero ayog ina na ako. Ha? Ay katuday ugangan to ni kuan Maria P kana og katong si tatay. Na nalaba daw akong ingnan niya si Angel nga. Tawagay na naay nangita naay pangutana. Pero ayaw ingna nga na ako. Yan na lang na eh. Dalayan lang. Awam ni mga lubot na yung Bainin. Ato ka sa putahan ikay una kay nagawa siya. Dia ba dia. Sige na. It's a prank! I'm very kuan basta because I gana Ay, si Maria Pino po na akong gipapagat. Tanaw, walay tutoy. Walay ito na bro. Hala. Hello Joshua. Si Christian. Ko na ka bra. Ngamong, napos si Christian. Okay, pahubagan ko nila. Bay Maria P, pahubagan ko niya. Muna mo balos ko ron. Damayon tamo ron. Naidagang 150. Namili na siya. Namili na ka dito, Joshua. Anong laba mo mo? Si Kwan po ka ng... Si Sili ng laba. Oh. Mo, di tiglaba ninyo? Hapon tiglaba. May nakalaba. Oh, okay, tara na. Sakto na to, nagsamok. Saya ni ugangan diri. Manira na. Oh. Nya sa may mong gibati ron oy na siya na kuan ka. Uy. Na high blood ka kay mang laba kanya na may samok. Uy, so mi na to. Ha? Sa yung alas laga to dito, si Angel. Kana AG Kim. Si Angel. Hello Christian. Ito kami. Oh, si Christian. Oh, Christian, ang uyab Si ni Chris. Adora at Kadora. Daga na kuya ba na ni? Kani first Iyaw sa ikan. Ano lang ko kay wala chika ka bro. Yun mo gichatan kay mag-bro. Tanawa daw ang wapay bravo. Anak ko interview sa yung anak. Oh, siya do. Ay. Utong ko na yung interview Angel ko. Oto na mo. Angel, kota na. Tama po. Uy, ginagawa. Ano ba? Oh, masopor naman si Angel. Kamay pa kita na mapiit ko. Balatikan mo naglagay mo ron. Hanggang ginoo ko. Giga. Oh. Hello Miga. Oh. Sino? Ayaw mo. Ayaw mo yan. Wag. Ignore ka, wag. Gidecline ang card. Baka nakasuway. Ato sa Tamirna, Bainil. Niya hatod na natato sa kwan, no? Itambog ta na dito suba, Bainil.
Tara. Bahumot kay kalabot ito. Ala na po misisir. Ay, kabaw nilagbot. Insyalan ba na? Asa ni? Ilani ba? Sila Jutor. Asa ba siya? Ilahan eh. Yan eh, Juti. Juti. Sila Jutor. Dagang kay sila. Shout out ko ni Joto. Si Jutor, dagang kayong tiles. Mong giapil niya tiles ang gawas. Amo din. Tara ay, mag-sing live. Asa tong asang iguana? Kanay. Nani sa sulod. Ay, wato na lang ko eh. Sige, bye. Wato na may bye, Sisel. Sa bulabog rami. Tuwa sila. Kami sa iro, kay sabak kayo. Puro digit, aluyo. Ay, sabak. Ay, bye, Sisel. Di namin mo dayon, oy. Muari. Joshua, ayaw sabak Joshua. Ayaw sabak Joshua. Joshua nga na daw. Ay, Dolra. Bye, Sisel. Ang bulabog rami. Nay, nang labay. Tanawang, nang laba. Ato sila lamay na. Si Merna na po naman bulabugon. Sige, bye-bye. See you. Mo gani. Giapil man niya ang kalsada. Lagi, nga ko. Horot. Asa na si Joto? Jote. Sige, bye. See you in the next video. Bye-bye. Wamang kuno kaila siya bangag. Shout out, Lusin Boy. Nambulabog rami. Mo nila na si computer shop. Prodigy to as luyo. Mana mi dito ng bulabog gabi. Mga DJ biya na sa kuan Brigada News. Brigada Padisco. Mag shout out sa Brigada Padisco. Ayaw lang aton mi ni Marna. Ang bulabog rami kadjot. Mika love shout out Lusin Boy TV. Mamahak. Pasanya dila kay tuwang benisikod. Sige, ari rami agi rami. Lami kay nagsabaw. Na wala pula kani lami kay nagsabaw kani kamunggayan kani ay. Di ba? Kani nga isda mo ni siyang there's a city east of Cebu. Lapu-Lapu is the name. Muna siya lami kay nagsabaw. Diri na sad ni Marna. Dito ko dito inaayo. Dadi na Joshua kay mailhan man ko. Mailhan ko ikaw lang. Lakaw chan, kuig to chan. Naayo palit og ice. Ana na diha tagi. Pero wa may dalan diha good. Uy, asa man ka oy kanirang git uy. Kanar. Talaga ni Nana Smirna. Nana Smirna. Dali na ni. Asa imong mama lang? Ha? Wala di ha? Ay, wala di si Mirna diri. Si Kuan ra si Brownie. Brownie nga na makana nagatang. Sige, maulit nami ay. Naman di dagang bunga yung limonsito oh. Ina mama, palit ko ang limonsito ha. Diyan, ari nami, bye-bye. Wala di yung mama. Tara, let's go na sa tulay. Uy, di aday ko yung mga follower diri nga mga gwapa kaayo. Mag-picture daw sila. Unsay na di aga, daghan lagi mga kabatanunan. Training sa basketball. Mo di ay, pwede tana. Sige ba, picture. Itagan-taganan ako, si ikaw giday ba? Ala ka, naman diri uy. Dito may sinyo ha. Dito may sinyo nang bulabog. Nang bulabog mi ninyo kay ngano bay Marna na gipahubagan man kuani nilang tulo. Ingko mangdamay. Nagunsa ka diha uy? Jer bay ba jer. Nagunsa ka diha uy? Dali, balik. Sige, ako lang silang ilaag diri kay wa man ka si Brownie. Kuyol po kagbalik. Yes, si Mirna Suma Vlog.
Dili ako silang isuroy. Dili na lang sa tulay. Di ara di ang among gipangitay. Natagbuhay mo kong irubi. Uy, kuyawan. Ay, hala, kuan siya. Kanang... Sana, hunas. Lakaw na, Joshua. Pag una, Joshua. Kay tuklo na ba kanil? Agoy, nahadlok na yun. O, dito. Nambulabog ni sila. Muna. Ni? Gani. Oh, dia hala nindot kaayo. Sa euro. Kahayag ba? Abaloring. Hoy, abalorio Joshua, abalaho akbar. Christian TV vlog. Live na? Oh, dili. Oh, gi-live niya niya. Live bitaw na. Dili ba? Wala ako ani gawa ko kadag cellphone. Wala nindot kay diri bay. So dara kani sila mo ni ako makauban pa diri. Nabi day mi karon sa. Unsa ni siya nga lugar bay? Dili sutunggan suba sa sutunggan. English man is Sotonggain. Hala na nga daot naman dayang kuan. Ano nga magkubo ingon Oh, diri na lang nako sila gidala sa Mabugnaw. Uy, bay Mirna, pananitan, maligo ta kato imong gingo magsuba ta asa man kadto kana? Kani siya nga lugar. Diha ta? Sa pangalan ganun naman siya. Kana. Okay, mo taas man gud ang tubig diri. May pambot. Diri jus, Asa ni padung nga mananagat? diri Joshua kay maglukso ta aning tulay, maligo ta. So dara. Dara mga bay. Mega love shout out. Kay pambot. Oh, Mirna Suma Vlog. Kay pambot guys. Nels Vlog, Joshua Abalorio, Christian PH. Christian TV vlog. Oh, Vlog. oh, Christian sa to? ET vlog. 80 Vlog. ET ba? 80s man no. Oh, itis manok. Sige, agi mo lang ga. Mega love shout out. Mega love shout out. What's up, yo? Hey! Hey, Joe. Shout out. Shout out sa mga auto. Shout out. Okay, bye-bye mga bay. Mani ang view diri sa Suba. Ala, nagbabay si Mirna sa aeroplano. Okay, bye-bye. Thank you for watching.